Ang atong tubag sa Salmo, murag usa ni siya ka pagpangandoy, singgit ngadto sa Dios uban sa kasadya tibuok yuta, tibuok kalibutan. Sa inyong paminaw karong mga panahona niining krisis sa ekonomiya, nagmahalan ang pangapaliton, siging gubat, nia pay linog, nia pa gyoy mga katalagman. Sa inyong paminaw, unsay gisinggit ros kalibutan, uban sa kasadya o uban sa kabalaka o kaguol? Lingay mong tupad ina, wa ka mabalaka. Nganong wa man ni mahitabo? Kay para nako, mura mag ang kabalaka karon mo'y mihari. Daghan na kaayong na stress, daghan na kaayong nagdepresyon, naghikog na ganing uban tungod sa kadaghas problema. Dili lang problema nga personal natong binuhatan, sama nang mag-away ang managsuon, magkinihaay ang managhigala nga nagutangay. Kani gyung krisis kay ang mga nasod na naggubat, mao nay mga nahitabo karon. Ug unsa may hinungdan? Tungod kay wa na ta maningkamot pagduol og pag-ila sa manunubos nga mao si Jesus. Ang mga unang tinun-an, pagkasinati nila ni Jesus, gibati nila ang kalipay. Nya sa dihang nalipay sila, gipangtawag nila ang ilang mga kauban sa kinabuhi, mga higala, igsuon. Mao na si Felipe, sa dihang nakasinati siya sa kalipay didto ni Jesus, iyang giimbitar si Nathaniel or Nathanael aron muadto sad ni Jesus. Kung dili na gani padung ni Jesus ang atong pagda sa mga tao, magkagubot gyud ta. So, kinsa dinhing asawa nga dad-on gyud niya iyang bana ngadto sa simbahan? Taas ang kamot. Ayo. Kinsa dinhing banaha og amahana nga iya gyung dad-on ang iyang pamilya sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo kada adlaw? Taas ang kamot. Ni isa man noon nga asawan, bana akong gipangutana. Ang asawa ni isa man hinoon. Bana ba? Kay mga bana karon, apil na mga ginikanan, kasagaran wa na dad-a ang ilang mga anak, ang ilang mga kaubas pamilya ngadto sa Ginoo pinaagis pag-ampo sa Santos nga Rosaryo, pagsimba o kining pagpamalandong sa balaang kasulatan. Tua gida sa TV, palitan anang dagko kayong TV, dagko kayo flat screen, smart TV. Nya inutang ra ba? Palitan ana mga gadgets kay mohilak gyud ang bata, kay naang iyang kaubang bata dito sa eskwelahan na ay kanang unsay nga anang duaanan, palitan sa mangutang gyud kay ipalit. Tua gida ang ilang mga anak sa games, amusement, shopping, tuas mga kananan, tuas sa mga suruyanan, pero wa gyud dad-a ngadtos Ginoo. Mao nay problema karon. Mao na ako, dad-on ta gyud mo sa Ginoo. Saon man? Saon man? Kanang palit og slat. At least magunahuna na mo kanunay nga mo palit mo og slat para sa simbahan. Dili kay magsigig budget para anang swertres, para anang sugal, para anang inom, para ipalit anang mga panindot, pagwapa-gwapa, pagwapo-gwapo. Dili na makahatag na tog kalinaw og kalipay. Ipalit ra na ninyo og slat, di ba? Porte ninyong lipaya. Ako god sakit baya una-unaon, pero nagkatawa ko kay niingon ang atong finance, kaning atong treasurer, si Sister Nara, nga giingnan na kuno siya sa taga Land Bank nga ang akong personal account nga dugay na ra ba kay na seminarista pa ko ana ako nang gi-open, gi-advise na kuno nga ipa-close kay ang findings sa na AMLA hindi na gyud ma-reverse kay kuan na ba, kanang na qualified na ko sa money launderer or kaning unsa kana, scammer, kay dagko kayo ang amount nga musod ning over na siya sa personal account, pila na million million ana, perte na gyung daghanang kwartang nisod niya personal. Di gyud sila mosabot nga pari ko kay rule gyud, rule gyud, rule ilisi og laing account kanang institusyon or foundation o ana ngan sa gitawag nato og juridical person, dili personal or individual person. Mo nang dili na ko saligan sa bangko bisag dugay na kay kong gadeposito niya pari pa gyud ko, kaila pa gyud sila nako, ipa-close gyud mo na. Ayaw na mo kuan ha, unsa man ning akong account dito, ayaw na mo deposito aning atong akong account nga 0146 12087. Ato ning i-flash niya ni nato sa i-flash lang sa screen, 0146 120687. Ako na ning i-close karong simanaha, so ay na mo padadin dito na ipadala sa atong usa ka Land Bank account nga ato ning gihimo nga murag parish account kay joint account ni sa upat ka mga officers dinhi das pari, no? Kana siya. Nganong nahitabo man eh, nganong nagkatawa man ko, kay congratulations, daghan kay ninyo ang midonate nganhi sa simbahan, pero wa gyud na nako hilabti ng inyong donation for my personal need, kay ang ako sang personal need simple ra man sad kaayo. Wa nay kinahanglang manguha pa ko ana. Ako maganing gibahin pa ang akong personal nga tawgon lang nato personal nga amount, kana akong stipend, ako pa man gani nang ipalit sa slot og ihatag nganhi sa parokya, kay gamay ra sad kay akong need nga malipay lang ko. Nya unsa may akong kalipay? Nga pari ko. Unsa may akong kalipay? Nga naa ko, nag-imbitar ko ninyo para sa mga projects. Lipay kay ko ana. Ang ato rong SBF DAG na natay halin nga 6,414, na apay 53,586 ka slots nga available, tag ₱500 per slot. Sa to'y akong hangyo ani, kada pamilya, kada semana palitag usa ka slot. Suway na ninyo, di ba? Imbitaran na inyong mga anak nga magtigom ta dong, day magtigom ta, tampo-tampo ta kada adlaw aron makaabot og ₱500 kada semana nga ipalit na tog slot ini ka Domingo. Manimba ta nya palitag slot nya. Sa mga online sad mao gyapon. Oh, na tigom-tigom palit usa ka slot kada semana. Unsa may atong tumong aron ipakita natos Ginoo nga nakighiusa tas atong isig katawo, nga nahigugma ta sa atong isig katawo? Matud pas unang pagbasa, ang nagpatay or nagpatay siyang isig katawo iya sa yawa. Sama ni Cain, iyang gipatay ang iyang igsuon nga si Abel. Ug unsay rason nganong iyang gipatay ang iyang igsuon nga si Abel? Tungod kay maayog binuhatan. Nya kana sa kunong nagdumot sa iyang isig katao, nahimo sa na siya nga nagpatay, equivalent ra sa na siya nagpatay sa iyang isig katao. Giling niya imong tupad. Nawa kay gidumtan. Nawa karoy gidumtan. Ah, kita ra ba usahay siging simba pero naay gidumtan. Mamumuno ta sa matas Ginoo, mamumuno ta. Nganong mamumuno man ta? Kay kanang nagdumot dili na nakahatag og kalipay sa iyang isig katao. Bisan gani sa iya mismong pamilya, di na nakahatag og kalipay basta naa na siya gidumtan. Kabantay mo inyong papa, inyong mama or inyong anak, magkusmod ang naong, nya wa gid mo ilabot, magisingisi pa ka, maing ka, "Oh, anong nagkusmod man ka?" "Hilom na, laib utok na mo." Maigo mo, silabot ako nimo. Kita pa'y magtinarong pangutana, kita pa'y singasingagan. Ay pagsurang-surang niya, sipok ng una po. Madaot ba, mauban, maigo ang uban, gipatay nato ang kalipay. Muna dili na kasinggit sa kalipay, makasinggit na sa kasuko. Ana, magtakod-takod man na. Mao na ang kasuko, iya gyapon na siyawa ug mahimo sad tang iya sa yawa. Nakaron, unsa may mahitabo kung moadto ta ni Hesus? Matud pa sa unang pagbasa, nagpakamatay si Kristo alang kanato ug atong maila pinaagi niini ang tinuod nga gugma. Nya kita sad nga moadto ni Hesus ug malipay diha ni Hesus, matud pa dinhi, kinahanglan sad, mga anak, nga magpakamatay kita alang sa atong isig katao. La, ikaupat nga lingi, lingi imong tupad. Ingna, "Sugod karon, andam na kong magpakamatay para nimo." Sige, ingna. Sige ba? Oh, ako andam jud kong magpakamatay para ninyo bisag uwaw na kay ni sigig baligyag slat, di jud ko mohunong og baligyag slat kay pakamatyan gid ni nakong akong pagpamaligya. Mo na dinhi sa unang pagbasa, ingos Kristo, "Kung magsige na mogbuhat sa akong gibuhat," labi na gid nang pagsigig sangyaw, pag-imbitar mga tao nga moduol nako. Ingnan niya si Nathaniel, "Makakita kag mas daghan pang kahibulungan," kana bang gitawag nato wonderful things, nga bisag mag-agas imong luha, mahimo kang malipayon. Daghan kay kog kaila nga nagsunod sa Ginoo nga gipahilak sa ilang gimahal kay ang ilang gimahal nagmahal ng iba. Naa man na kana bang kanta ba nga "Mahal Kita Mahal" sa to sa siyon sa na "Mahal Kita, Mahal Mo Siya, Mahal Niya Ay Iba"? Oh, kana yun. Kasabot mo ana, gihigugma ka pero ikaw lain imong gihigugma nya, kadto sa imong gihigugma lain sa dang iyang gihigugma nya, nihimo pag siyag konklusyon, "Pero mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal." Ah, pero sa tinud-anay kita nga nahigugma, sayop man ang kantaha. Pag ingon niya nga "Mahal kita," asa to, "Mas mapalad ka, mahal kita, sa akin walang nagmamahal," di oy ang tao nga nisugod og higugma siyang isig katao nga wa mangayo og o kana baos, ang Ginoo mo'y mohigugma na niya. So mas alkansi ang kadtong nahigugmas lain nga wa mo sukli og gugma sa nahigugma niya. Kay di man siya higugmaos Ginoo, i-consider man siya nga murderer. Sunugonon sa kayo. Mo na kun ang bana higugmaon sa asawa ni ang bana mangabit, kusmod ginagnaong ang bana. Kinsa may smiling? Ang asawa nga nagsigig higugmas bana nga nagsigig higugmas iyang kabit. Kung tinuod ang asawa na higugma siyang bana, mag-agas ng iyang luha, pero ga-smile ang iyang kasing-kasing. Nga naman, lipayon tas Ginoo. Mo na wonderful joy. Wonderful joy ba? Dili masabtan nga kalipay. The world, unsa to? The joy that the world cannot give. Wa gyud makonvince. So sige, manindog na ta.